Ayong buntag. Sabado man ron no, Sabado. Mga anak ni Chimchim, akong gituloag hugas plato. Kay ako, murag na arthritis man ko. Nay, sakit kay kuntiin. Iguwang na mangutani ko na. Ako silang gitudloan, pahugas na ko sa plato ba. Kay talagsara masad dili masad pirmi kay di usa karon masad kay ngano di masad ko mosalig anig paghugas nila kay ako nga na kabaw ko naay ka nang kuan naay ka nang mantikaon pa ba pero kuan na akong kuan good isa ni arthritis mo lahi makulawas sila akong ipahugas ya ara si Andre Moitig waswas pay usay samukan samukan kay ka pagpuyo, ari na diri. Lingkod dito kaw. Lingkod. Pasagdain na sila. Ihom mo lang plato. Minchang. Dali be. Dili ni sila pirmi nga maghugas, dili. Ako mitag maghugas kay kabaw ko nga ako wadyo ko sali ganin nila maghugas kay kabalo ko naay mantikaon pag yun. Ako lain akong lawas guys oy kanang sana arthritis ko nya ang ako sang kanang kuan ang ako sang ibusdak ang mga baso nila ay gibuslak oy ibukan na tanan kay inyo na ibusdak ibutan las kilid na ana aron humok ditay na butang ra na sali ganin lang hugas na yun. Matikaon pa kayo na. Pero, dahil lang kay, kuan man ka na sanay, lahat min akong lawas, oy. Pas lang gipahugas ba kay, kuan, na matikaon pang baso, oy, ginoo ko. Akong gipabalik ni ang kanang, nga ni, kanang luwag kay, naghan pa kay kuon, kanang mga mumo, mga kanon. Insam ni ganang muram lang isla gitu dua sige lang kay kaon man walain jud ang lawas jud nya ako ga video ko nila para ipakita nako ba nga abi pa lang sila jud manghugas dili oy ako sang gipatabang kay ako ni gipaningot gani ko nga kanang sanay arthritis ko sanay ko sabon sakit kay kung tiil kahit kuan kay lain akong kuan sa magkatiguang na taba may edad ako ni tungtong na biya ko 40 kung tiguang tani dong natas kamatay